and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to no one. Well, see? Okay, your turn. Tira na aron makita na to ang katag. I know, nga ganahan ka usab nga, muhubo na ko sa tanan akong alahas nga akong gisalob. On the contrary, I don't need that. Na ako'y daghan ana sa amo. Habugkera. So, unsa imong kuhaon gikan ako? Kana kun mo daog ka. What? Mahibawan ni mo unya kung mahuman na ang tuwa. Unsa? Oh, shit. Gusto ko masayad karon na. Pasulti ko. Unsay imong kuhaon gikan ako? Masayran mo ra unya. Excuse me. I will have my shot. Na. May atubang na siya sa dartboard. In fairness, angayan kayo siya siyang gisulob na gaw. But of course, mas angayan ko sa akong gisulob no. Mas taas lang yun ang iyang slit. Mangingilog og moment kini babayana na. Daghan ang mga kalakinan nga miduol dinhi sa among nahimutangan. Kag gusto mo tan-aw niya. Ug ang animal, bigkara sad. Naibawag siyang malilian siya sa kamay lang niyang lihok. Shit. Gisian ko ba kasab ni akong gown, no? Aron mas mutaas pa kutob sa akong bugan ang akong slit. Oh, mitira na siya. Nasab sa kilid ang una niyang itsa. I knew it. Dili ka makapil din ako. Bisan taod-taod na kong wife practice, but still, mayo pagihapon ang akong pamulso, no? Oh. Gabay na lang ukuwang o maka-bull's eye siya. Shit. Oh, kipaningot ko galit da. Pero, mas tuol pagihapon ko. Usa na lang katira. Og ako na ang ideklarar nga No! Nabulls eye niya ang katapusan niya, tira. Shit! Ha! Shit siya. Oh. Did you just smile? Ha? Oh, wa. I saw you smiling. Wa lagi. Shit! Midaog siya. Giingnan ta na kandaan ganina. Di na lang. Nakachambala siya. You know, I was good with that. Pero leche, nakaswerte ka na babayhana ka ron. Animal. Di ka mahimong masuko kay gidawat nimo ang maong hagit. I know. Dili na kinahanglan pag imo nang ipahinom din ako. Shit. Dili siya paingon nato. Wa ko mahadlok. Mas daghan pa kong alahas sa mansyon. Dili ni makakibra sa kadaghan sa akong alahas. So, Smiling devilishly. Paghuwat kay hubuon na nako ang akong mga alahas. oh, no need. Unsa? Dili ka? These are real. I know. Pero sa gikaingon ko na, wa ko makinahanglan anak kay naasap ko'y daghan anak sa amo. Mas daghan pa ganit tingali. Hambugera sab kay no? Not really. So, unsay imong pangayoon? On the other hand, kay imo naman gi-offer na kung imo mga alahas. I might as well take it. Uban sa imong gisulob karon. What? With your panty and your bra. Shit! No way! No buts. It's the rule, remember? Shit!
So start stripping now. Unsa? Dinig yun? Ato ba nga sa daghang mga tao nga nananaw? Dinhi ta nagduwa. So dinhi sab ta kapaninglan sa akong daog. Pero, No, baby. It's okay. Ha, nindot ka kog lawas, no? Hamis, suwa ko'y angay ikaawaw. unsa? O pahawamon ko nimo sa imuhang coat, dili ba? Tabunin na lang unya ko, okay? Dili mahimong... No. O kay mitingog ka man, apil ka sa pangayoon kong premyo. Unsa? Unsa? No! Not my sir. You can't take him. Dili siya butang. But he is your property. O ba mo siya karon? Ang tanan nga naan nimo karon, makahimo ko sa pagkuha. Winner takes all, remember? Shit! I hate that bitch! Bitch! Madeline. Shit! Madeline, What? May adlaw raw makabaos ko niya. Og ipaniguro ko kana. Shit! Wato na ko makita ang iyang naong. Ug wala ko mahibawi ang iyang pangan. Pagka-leche! Huwag ka tingog-tingog. What? Giganahan ka sa nahitabo? Pabor ni mo ang nahitabo? Giampo ni mo nga mahitabo ni mao ba? Gisabutan ko ninyo? Gisabutahi ba ko ninyo? unsa? Madeline, Nakailan ka kung kinsa siya? Ha? Kinsa ka ito pabayana, Cesar? O dili pa nga giingnan ta naman ka nga dili ka mo biya dito sa akong gibiyaan nimo kagani ha? Pero may biya ka gyud. Anaw, mauni na itabo. Shit! Managkaila ba mo? Inyo kong gisabutan, mao ba? no! Unsa pa ka nagipanulti nimo? Dili ko ka nabuhaton nimo, Madeline. Wa pa kumabuang aron pagkawawan ti ka atubangan sa daghang mga tao. Leche! Ikaw ban kanya sa usag simana o wa ko masayod kung unsa inyong buhaton? I hate that bitch! Baby, promise me. Wa kay buhaton nga magkasaka sa itong relasyon, di ba? You won't even hold her hand, di ba? Promise me, please, promise me! Promise. Lauman ko ka ng imong saad. Oh, no. What if tintalon ka niya? What if madakasab? Huwag ko ba ninyo? No. Dili ko. Nausap na nga ko na, baby. Dili ta kapahuwaman niya. Ipalayo ta kagika din eh. Manlarga ta karon dayon. Kanang dili na nato siya makita pa. Dili, Madeline. Bisaad ka na o mipirma ka na sa inyong kasabutan. Busa, dili ka na mahimong muatras pa. Nahimo na akong imong suko. I never had a doubt. Basig nalimot mo, ako sa inyong luyo. Just friendly reminder. Ala na. Iubos ko ninyo, ha? Inyo kong gibilin. Ganahan unta kay ko makasuayo attend og sama sa inyong atinan nga masquerade party, pero inyo kong gibilin. Wa pa gyud kusukan makasuway ana. Pero wag gyud po ninyo po na. You will have your time, Elena. Kanos apa ka ha? It's for adults only. What? Kuya, 20 years old ako. Bata pa gyapon ko nimo na idara. Bata kapag yapon, alang na ko. Let's go, Jane. Nagduka na ko, Harold. I want you to come with me. Sige. Jane, Anong gikupta ni mong pikas kamot ni Jane, Elena? may pakisultihan pa ko ni Jane, kuya. Mahay mo pa? Unya na subuntag. Tanas akong lawak, Jane. Di na ko makapaabot buntag, kuya. O sumay Please. pakisultihan ni mo ni Jane, ha? Nga di man makapaabot pag buntag. It's first talk.
Fine. Kung mahuman mo, adto ako sa kong lawak, Jane. Sige. Unsay mong pakisultihan ako, Elena? Wa. Ha? Wa lang. Palagot lang sa kontra. Oh, Nahibaw ko maglagot siya kung pugan ta kadinhi karon uban ako. Ano bitang wa ko niyo uban na sa inyong party? salamat. Sige na, lawas na si mong kwarto. Ako'y naibahala ni Kuya ni Kabuntag. Salamat. Nahibaw ko sa buot buhaton ni Kuya Harold ni mo, Jane. Ug naluoy ko nimo. Naluoy sa kus kahimtang ni Kuya Harold, pero babae ko. Ug dili makatarunganon ay gipuhat ta nimo. I just wish nga unta maulya na si Kuya. Makontrol na niya na yan sakit karon. Kung sakit man gani lang nga matawag. Kay kung dili mo ka na mahunong, Kuya. Bisan pa man kung buot kong magkadayon mo si Jane. Mas palibihon paghapon ako makalingkawa siya gikan nimo. Kaysa mabilang ko uban nimo niya magbayad sa tanan nimong natabang adto niya. Bayad ang iyang lawas. Pasaylo ang tabangan ko siya nga makapalayo gikan nimo, Kuya Harold.